Bangun, Bay. Bangun, Bay. Brad, kadang gihatag na tong kabilin sa tuang amahan, Brad, nga may taliwan na kadang ato ning subayon. Pwede ra. Oh, treasure, usa ni ka treasure maka hatag na to ni kanang grasya. Asa man dapita? Ato lang ni subayon ng mapa, Brad. Ato ang kuno lang. Halin ato bahinan. Sige. Sige nya, padayon ta ani. Subay ta padulong ni dito ha, Grita. Sorry, dapita. Ano lang, kon. Ito ta, Brad. Tara, Brad. Bato kita bunag bato. Asa man dapita ba di? Ato kwarta na, ato mahimo ani dapita. Tungok balay. Dada, Brad. Tara. Muni bato ha. Muni siya. Lagi pulang ng plastic ba yun? Ara. Ito kisulaan ni bay. Treasure hunting, Brad. Ipa ko na, Brad. Ipa. Kapil gilig-libo gila bay. Mga, mga diamante. Hila. Mga diamante. Ipa. Hila raman ni. Diamante. 5, 6, City. 8 by 5, Brad. Ay, mura ni, Brad. 3 by 5, 4, 5. Pwede ra?